kaaruhin. Dawnin harang. Bisan man lay ni daw ni narang. Di maara magtanom. Ang lugar nag-iimot kay ito nga na madiimang. Huna-huna kung may na mga upay hay iyo balay, hain ka nakakatuya panuramin biray. Di ba haakon? Ala sige, pagko nala dida, daw matam yaw-yaw. Sugad! Kaya naghihinalabalat at storya. Marimang! Tapos nagmagkuhan niyo downin harang. Salamat. Balik-balik na pagkuha. Hasta kaubusit amon daw ni ngarang. Nay, makita ako. Wala. Sadang na natin yung manok. Ay ata, ating bote pasabot. Ang bitong-bitong nga manok. Kaya ano, kung nawawarayan ka mong bugas sa iyo balay, hain ka na ang bit. Haakon. Duro-duro tin kasuri nga ba no? Talao, umuwaton nga manok. Pitlo kaiton. Mapa ang bit man nga yan, dapat yaw-yaw. Nakadi ako. Salamat. Dapat bungat yung kapaya, ano? Marasay ko. Usa pa nga yaw-yaw. Usa pa nga yaw-yaw. Pagpaparukulot ko na ikaw ha. Salamat ka.